Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Kay dili ka proud nga ako may daddy sa atong anak. Madawat ko ang BIBI sa mga tao. Pero dili ko magkatugot nga hangtod ang gamayng anghel nga niapa sa akong sabakan. Mapuno sa BIBI. Dili ko musugot. Kung may among gusto, ikay masunod. Ayaw kalain ha. Kung ako lang, garbo kong ikauban ka. Ayaw lang iapil ang usa ka bata nga wag kalibutan. Nga nung mataho siya sa usa ka ginikanan nga parehas ra gyapon og gender. Please. Sabta ko. Nakasabot ko nimo, love. Pero, gidawat ta ba sa society ang parehas na to kahimtang karon? Ambot ba? Lainan man gyud ko. Tingali. Tungod kay gikan ko sa kapobre. Husto na gud anang pagsige ni mog self-pity, love. Wa man ko mag self-pity. Dili lang ko gusto nga maamong ang akong anak sa sayop na tong relasyon. Unsay sayop nga relasyon? Nahigugma ka ba na ako, uwa? Mudukot ka ako nimo kun wa pa. Pero sahay, mag-guilty ko. Kanagtan-aon ta sa mga tao. Nga naman? Ma-imagine ako sa ilang itsura ang pagutana. Nganong nakiglambigit ko nimo. Nasina lang na sila kay wa nila ang kapritso nga kung gipadagamtam nimo. Ah. Okay, sige. Kung dili ka gusto nga magparty ta, your wish is my command. Mangutanan lang ta sa doktor unsay gender sa atong anak. Wa na sab sila din sila si Alma og Nobinang? Tuwa sila sa doktor. Oh. Kay nausam din si Nobinang. Ay, wa man. Gusto lang nilang masayran sa ilang anak. Unom na baya kabuan ang tiya ni Nobe. Uy, mao ba? Kining may bawa na day kung unsay anak nila ni Dobe? Time para, God. Anong nalipay mang katsakay? Ha? Mura mang gugag nalipay nga may bawa na unsay anak ni Nobe. Ay, naunsa. Natural naman tingali na nga malipay ka kung kanang may bawo ta ba? Kay, sige na taga-taga unsay anak sa unsay medyo blacky ba o babae ba dyan na sa tiyan niya? Unsa. Tuod sad, no? Aw, anya, unsa man roy imong buhaton nga wa man dining duha nga imong gipangita. Awa na problema nang eh. Niyam sab ka. Unsa? Malipay man ka nga mo anhi ko diri, di ba? Malipay masagod kung magatuban tang duha. Ilom di chokoy. Oy, Ang kuyaw lang kung maabta na sa tadi ni Jack ba. Aw, sigurado yun to nga ako na sa pemungta na do. nga numan? Di man siya sukma kong babae. Labi na yun sa tiguan. Dayon. Sipiat. Sipiat siya. Sipiat siya nang. Okay. Mureklamo lagi ka na. Nala, oy, saka diri na lang, oy. Aron dili ka makita di ang Jack. Unya, mo may nakita ni Jack ang auto nga akong gisakyan. Oh, Oh, ala. ala. Hala tawa. Wa Wa na palibak. palibak. Wa jud palibak. Unsay wa palibak ba? Tanawa. Oh, Ni agyo si Jack. ay. Di ron autong Jack, oy. Ha? Ni ana sila Snowy og Alma. Dali na. Hinay lang, ha? Wow. Musamot gyud nga panggaon gyud nato ang atong anak. Uy, unsa to? Ha? Nga naman? Maramag dunay ni Flash? Unsa? Ang ayanan ninyong magkuyog kamong duha, oy.
Ikay nagpicture na mo, Chukoy? Ako lagi, ako. Ako to'y nangudak ninyo. Giganaha magug ko magtanaw ninyong duha, good. Ang ngayon, kay mong parison ba? Ganihara ka, Chukoy? Taon-taon pa. Mga kuan. Ganina na mga siguro mga sa oras ra. Oy, Muna. ganong ni araman mo din Saka na mo, oy. Saka na. Ay, nakalitan man gud si Nobi, ma. Saon ni Chukoy? Mura mo gug nakakitag artista. Ganiharan na siya din Unsa man, lalaki o babae ang akong apo? Hala, ang akong cellphone. Hala si boss. Boss! Boss, salamat nga nanawag ka, boss. Boss? Nalipay ko sa gi-forward niyo mong picture, Chukoy. Kangayan ni Nubi nga namabdos eh. Boss, labaw po dyan kang malipay. Ni ako ibalita ni mo, boss. Ha? Unsa man na, Chokes? Nebaw ag unsa na anak ni Nubi. Ha? Unsa, Chokes? Oh, lalaki, boss. Tinuod ka, Chokes? Anong nalipay man ka, boss? Oh, boss! Tubaga ko, oy! Paana? Gipaong na sa niyang cellphone. Wala tubaga ko pangutana. Hahay ni nga akong boss. Salamat nga naabtan ka na ko. Jack, Sabi mo, langit lang ka na ko ning higayon na nga nakita, tika, no di? nag-exercise ko, Jack. Mo paglakaw ni Alma paingon sa iyong office. May mong musud ka sa kong auto? O arita magsulti sa sud? Unsa? Imo kong pugsun? Ha? Pugsunti ka? Oh, no. Imo ang tanang kahigayonan sa pagdawat sa akong gihangyo. Kung di ka musugot, dili ko pamugos. Nganong wa man nimo ipakita kani adto ang kinaiya nga imo karong gipakita nako. Nga no, Nobi. Pay paglaong ko? Dili unta ko magtanom og kasilag nimo. Mangayo ko pa sa ilaw mo. Tungod sa kong gibuhat kaniya to. Lasaw pa magudang akong huna-huna kaniya to. Mauray akong giapas nga makasalming duha si Alma. Aron maluwas ko ang pagkaunlod sa mong kompanya. Pero, nasayop di ko. Karon nahibaw ka na gyud. Nga ang mga daotang buhat wa gyud ikahatag nga kaayuhan sa imong pagkatao. Ako nang giyan ko, Nobi. Pero naibaw ka ba? Ikaw mo hinungdan nganong naningkamot ko. Nganong napabangon ko ang among kompanya. Og nabayran yun na mo ang tanaw na mong utang ni Alma. Nalipay ko sa maumong kalambuan. Wa ka lang tingali masayod. Pero giday ko ang imong kaisog pagluwas sa inyong dungog. You deserves all the merits of being a good son. Ang imong gugma, maoy labaw kong gikinahanglan. Sa diyang nasayran ko nga may sakit nga cancer nga akong inahan. Hapit sab ko malos, no? Pero kung magpadaog ko sa akong kahuyang, duhaming mawa ni ining kalibutan. Nasayod ko ni anak. Sa diyang miabot sa akong kinabuhi si Alma. Sa diyang iya kong gisaaran nga mangita siyang paagi aron mulungtad ang kinabuhi ni Mama. Wa ko magpanuko sa pagtugyan kaniya sa akong kinabuhi. Mahimo ko ng pasanon unsa may imong kakulian sa sakit ni mama nimo. Sorry, Jack. Diliingon ni anak kabarato nga akong pagkapapay. Nobi, ang babae, gibuhat para sa lalaki. Labaw ko makahatag ni mong kalipay kay ni Alma. Mahimo kong tulisokon sa kaugalingon kong tanlag, Jack. Kung trayturan ko ang kaayo ni Alma nako. Nahigugma ka ba yun ni Alma? Dili kinahanglan tubagon ko ang imong pangutana. Ang importante, nga way makatulisok nako. Sige, Jack. Gibati ko na ang kakapoy.
Ihatod ka na ako. Salamat na lang. Magkahimo ko sa pagpauli sa amo. Nobe! Nobe, kadiyot lang! Nobe! Jack, hunongin na in town sa pagsamok si Nobe. Nang, unsa day mahitabo sa kong gugma niya? Kunay gugma kang tinud-anay sa akong anak. Sakripisyohi, Jack, ang paghatag sa iyang kalinaw. Sa iyo no kinang isulti na. Pero, mabuang sa ko kung mag-anto siya uban ni Alma. Di man tingali, Jack. Taod-taod na gud ang ilang panag-uban. Taod-taod na sadang akong pagpatambal tungod sa kwarta ni Alma. Kung buot huna-hunaon, dili gani ikabaylog kwarta ang among utang buot na ni Alma. Nang, nagkinahanglan og kalipay si Nobe. Dili ikaw ang iyang kalipay. Kinsa ba day kalipay ni Nobe nang? Kinsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!